Please subscribe. This is Lex Finoblog. Mga kasama, kumusta? Kini gihapon si Priscilla Raganas. Kini ang tulumanon nga magahatag og tingog ug dungog sa atong mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa laing nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi bagong bayani. Sugdan ta karon ang suwat tampo nga gipadagikan sa atong suking tipaminaw nga nagpatawag singan nga Charis. Dear Priscilla, suki sa kong tigpaminaw pinagis sa radyo o sa online ining tulumanon bagong bayani. Usa ko ka OFW, sud na sa unom katuig. Puno ko sa mga panganduwe nga akong napahimutang og maayong pagpuyo sila si mama ug mapaeskwela ang akong mga igsuon. Sanglit 10 anyos pa ko sadyang mitaliwan ang among amahan. Si mama nangahinti og mga bay ug kyuta. Apan kami nag-abang lang in town ug barong-barong. May nalanggani, kay dihay usa ka foundation nga nihatag kanako og scholarship gikan sa high school hangtod na nga makahuman ko sa college. Tawgalan ko ninyo singan nga Charis, usa ka OFW, isip office staff sa Alberta, Canada. Walang gitibaw Nahumanagin ako ang tulo ka tuig nga kontrata sa trabaho din sa Canada. Murag baguhay lang tong panahon sa dihang lumargahay pa kong ngaris Canada. Charis, Ma? kung tuan na unya ka sa laing nasod ba? Ayaw in taon mi kalimti, ha? Diligi ka na mahitabo, Mama Risti. Kamugid ang akong unahon. Salamat, anak. Ikaw ra gyud ang akong paglaom nga makahawas di ining atong kalisod. Kay nakatapos ka naman gyud sa college. Maayo ta o masponsoran sa foundation na ako mga manghud ba, no? Aron sama na ako. Makatapos ab sila kurso sa college pa. Maayo lagi unta, uy. Pero saon man gud nga lahi manig pangutok nimo ng duha nimo ka mga manghud. Ay, mga ligoy man siguro ng mga manghura magkut. Ay na, unsaon nga ingon ana namang gid na sila. Disiplinahan lang gid na sila, Ma. Kay ako, kung tuan na unya ako sa Canada, maningkamot gid ko. Ano makahatag ninyo maayong pagpuyo? Bay og yuta baya gud may siguro aha, day Charis. Aron makalingkawas na taaling barong-barong nga atong gipuy-an. Oh, Maristi, ipasalig ko na nimo, Ma. Karon, natuman na gid ako kung gisaad ni Mama nga mga pangandoy. Sa tulo ka tuig na ko din sa abroad. Nakapalit mi og yuta nga mo'y gitukuran karon sa dream house nako. Alang sa akong inahan og mga igsuon. Salamat gid kaayo si mong grasya, Lord. Thank you for your continued service to this company, Miss Charis. I really need this job, Sir John. My family in the Philippines continue to rely on me. So, good luck for another 3 years of your working contract. Thank you, Sir John. Hello, Day, Charis. Maayo kay nanawag ka. Maristi, ano ni update, Ma? Naka-schedule na ang house blessing unya sa Sabado pohon, Day. Maayo hinoon, Ma. Lipay taon kaayo ang mga manghod ni mo, Day. Nga nakapuyo na gyud mig nindot sa Pinoy-anan. Mao ka nang hinungdan kun nganong kinahanglan ako mo pirma og laing tulo ka tuig nga kontrata sa trabaho din sa Canada, Ma. Kay wa gyud ko'y natigom. Okay naman sad, babe, nga wa ka ni uli Pinas, sud na sa tulo ka tuig. Parehas bitaw ta, babe. Kay giunungan man gid ko nimo. Babe, thank you, ha. Ni aragid ko nga kanunay naghatag og suporta nimo, babe. Dili ti ka may mong pasagdan. Love you. Love you too, babe.
hangyo lang ko nimo ha. Please, atagi po importansya ang imong kaugalingon. Babe, There's nothing wrong about giving. Ilabi na nga ngadto sa tong mga mahal sa kinabuhi. But isipon sa unta nimo nga angayan gyud nga magbilin kag para sa imong kaugalingon, babe. sorry babe. Bati imong topic. Dili ko ganahan nga matubay, ana. Okay. By the way, nahuman na magyud nimo ang imuhang projects dito sa inyo sa Pinas. Na naman kay two-story dream house. Unsa man? Wa pa gyud kay plano nga mobakasyon. So far, wa babe. Kinahanglan ako nga mag-focus sa trabaho. Well, I hope nga this time around alang nasab sa imong kaugalingon ug dili kay para lang gihapon sa imong pamilya dito sa Pinas. Hey. Nanasad ka, ana, ha? Imo ba ko gitudloan aron mo distansya sa kong responsibilidad nila, babe? No, di masingon na ana, babe. Babe, please. Don't spoil my day, okay? Babe, almost 2 years na ta nga nagtipon din sa Alberta, Canada. Then, what's wrong? Happy man ta, dili ba? Kontento ta sa usag-usa. Nagkasinabot ta. Unsa pa man ko ang ana, ha? Naa, babe, ang long-term planning para sa tong future. Priscilla, nasabtan man ako ang mga punto ni Checo. Apan mas mapatikpabaw gid ako ang akong obligasyon ngadto sa akong pamilya sa Pilipinas. Babe, Please, be fair enough, babe. Ibaw ko nga nasayod ka og unsay buot ako ipasabot. naunsa nasad ka? Nahatag naman nimo sa imong pamilya ang imong gisaa din lang hamugaway nga Pinoyanan. Now, tudloy na pod sila nga mugamit sa ilang kakugi. Nakasabot ko unsay bot mo ipasabot, babe. Well, I'll try to do so. Asa na ba ni si Maristi, oy? Dili man ako makontak. Ay, gusto. Si Diego, kinahanglan na po tuod nga mo'y akong pangandaman ang para sa mong future. Kisama ani, Wagid ko'y savings. Tungod sa akong pangandoy nga matuman akong gisaad nila ni Mama o sa akong mga igsuon. Ay, maikog na gani kong Diego nga halos iya na lang pirmi ang beranan sa mga bills. Sa man ni si Mama, uy. Asa man ka din ni siya? Nga dili magin ako makontak. Ambot lang nga ng mama, ate, oy. Sige lang na siglaag. Ato na lang sabtun. Kinangahinti ba na nga tong inahandong Charlie? Nangahinti lagi, pero sagulan nun pudog kiyat-kiyat. Ha? Kiat-kiat ba? O siya buti mo ipasabot ha, Charlie? Ay, siya lang ni bangutan, ate. Di ko gusto nga nako ka mismo. Ari ka masayod na ko sa datong binuhatan sa to inahan. Charlie, please. Katungod ako masayod kung unsa maganing binuhatan sa tong inahan. Ay, te. Naam ko na siya uyab-uyab nga batan-ong laki. Lagi. Nag-process ko karon sa akong mga papers, ate. Kay mularga ko paingon sa Middle East. Mao ba? Oo, akong tambag na ni mo, Tino. Ayaw pa dadig, di nagkong kwarta na si mama, Kay iwaldas lagi na niya. Charlie. Ikaw na nga, natuman ni mo ang imong gisaad. Nga dream house. Ang imong kaugalingon na sad mo, Ati man ate. Salamat sa magitambag karon ako dong. Ang atong manghod, si Larry. Unsay kalaki. Wa na. Certified addict na, te. Ha? Nagparehas lang na sila. Usa ato inahan. Ihahayal na sila. Daog laki nga sa bahay. Kabwisit ba? Buisit mo lang. Wala na sila respeto ni mo. Nga mo'y naning kamot, ate. Dong Charlie. Time pa paragod. Buot pa ni mo ipasabot nga hingpit na gid ay nga bayot si Larry? Pertim bayuta na gid ni ate, Niladlad na gid. O sila'y kaluoy na ako nga labihang paningkamot. Aron makapadahadihag kwarta nga halos wa na lang gani mabilin ako diri. Kaya gisiguro man ako diha. Wa ko'y labutan na, ha? Kay nanarbaho ba ako nga rin. Kaya di ko gusto magsalig ni mo. Maluoy ko ni mo, te. Salamat, Charlie. Di man gyud ko ganahan ba nga magsumbong-sumbong ni maning mga binuang nilang mama o nilari, ate. Pero naamang po kay punto nga katungod sad nga angay kang mahibaw. Salamat, Dong. Sige, pag-amping diha. O padayon alang sa imong mga pangandoy. Oh, salamat sad kayo, Ate Charis. Amping po diha. Uban ni Kuya Jigo, ate. Sige. Og kun pananglit na kay problema alang anang imong pagpangandoy nga mo abroad. Andam ragi ko mutabang nimo, ha? Wala ko'y balita aron anak nila day. Mao ba imong? Sugad lang na sila nga namahawa sa kanininyong yabangan nga barong-barong. Wala ba yung ko'y balita nilang diaristi o sa mga manghod. Mao ba di ay? Sige, salamat na lang kaayo ha imong. Ayaw kira, we. No probs.
Ay, kumusta naman ka dihas ka na daday, oy? I was so disgusted sa pagkaibawan ako nga gikan gid mismo sa usan ako kamanghod, babe. Stilan. Mo na lagi na nga akong giingon nimo nga igo na nga natuman nimo ang imuhang isaad nga dream house alang sa imong pamilya, babe. Imong kaugalingon na sa nga timana og ang atong future. May pangandami. Gusto ka. Tungod kay giabusaran na nilang akong kaayo. Sabi ni mo, babe. Gibati ko sa bang unsa may gibati nimo ron. Gisakitan sa ko. Ingon na natin kakamahal, babe. Babe. Hingarang ila mag-iabusaran akong kabuutan nila, oy. Hingado man. Babe, at least karon aware na ka. Nara nimo kung unsay mga adjustment nga imong himon. Naiubos gid kay ko sa akong nahibawan. Muna lang sila gisayunan sa akong mga paningkamot din eh. Anak na, di ba? Babe. Kinalig ma-stress pa ka, anak. Ang importante nga na kay achievement sud sa tulo ka tuig nimong paningkamot. Ug kana mao ang dream house nimo alang sa imong pamilya. Nawagtangan ako kadasi karon nagakon ako sila. Dili na ko. Buhian na ako sila, babe. Mas mayong prangkahan nimo, babe. Istoryahin lang sila sa mama nimo og ang usa mo kamanghod. Layo rin kayos kinaiya ni Charlie ko saan ako kamanghod ka sila eh. Ambot. Unsa kay ugma ka nagpaabot ang bataa. Ngalin, di na siyang kabatanon o impluensya sa mga barkada. Ligoy ka dinoon ang bataa. Lahi ni Charlie nga buutan. O ngay positibong panlantaw sa kinabuhi. Hey, Miss Chavez. Yes, Mr. Parks? Wow. You look beautiful today, girl. Still as always beautiful, sir. Can I invite you in private? No. Oh, are you afraid of your sweater? I respect and value our relationship. He's so lucky, you know? You were dating with my kabayan, Miss Jekka, right? Well, there's no one like you, Miss Chavez. Maniyakis ka kining kanuwa, eh. Nagkaabot kita din sa restroom. Jekka? Nakakita ko nga na kinunghungay mo ni Mr. Parks. Wala ti malisya na ako. Kaya wa ko motubay niya, Jekka. Katulkit ka sa? Kay baw ka nga dating status mi ni Mr. Parks. Muigsin na ka bisag naan na kay kalivin. Huh? Katulgid day, ha? Inglang tamparusa. O sige, tamparusa! Tamparusa aron magkagubot, ha? Ug dungan unya ta mga tangtang sa itong trabaho. I don't care. Bullshit! Gitamparos ko nimo? Go ahead, sukol. Sukol. Kay idaro ko ng dakong busot sa mong ilong anong faucet. Sige! Sakit kaya nga kung apay nga imong gitamparos, ha? Sakit maya na! Ayog sabaw. Sukol. Kahimi ko dahil mo. Sabaw mahinog kang naigo ka sa kong tamparos. Paghilom di, ha? Musagot na naman sa kong parihas ng ipa-deport. Aron ato ta magtiwas og sambunotay sa Pilipinas. Mao ba? Oo. Kaya naglagot namgi ko ng minaw sige panulti. Gani kay wa mo sukol. Himi mo di kaayo. Ning Chabaw, human maigo sa kong tamparos. Babe, sa sunod, ayaw dahil padasim ko sa ko. Mas mayong maglikay kay ni ato sa dapit nga layo kay sa ato. Makalagot ng good kaayo siya. Gisilosan ko. Kay dating status lagi kuno sila sa atong idaran nga department head nga kanu. Mayong pagbuminaw sa Lex Pino Tuyo ni Vlog. Mr. Parks nga nagsigim tog hunghong nimo. Muna nalain man si Checo. Kuman ako sulti bayin sa daotang tuyo ni Mr. Parks.
Nabasag yun ako siya huna-huna ang nagselos siya. I love my babe so much. Mao nga dili gid mahitabo nga luiban ako siya. Bisag sa huna-huna man lang. Oh. Si mama man kanina nawag sa akong roaming. Hello, ma. Nagsige ka man kunog kontak na ako, nak. Mao gid ma. Pero wa gid ka makontak. Nagparehas lumog si Larry. Pagkilom di, Charis, oy. Magsige na po kag panawag. Nadili pa man pizza, aron mo pa da kagalote. Mao ba? Tiyempo nga ting padara dahi na akong alote angay kong manawag nimo, ha? Maristi? Nibukal gyud ang kundugo sa kalagot sa pagkabatiin nako sa gipenulte ni mama. Hapit ko makalimot nga inahan nako siya. Dili ba nga busy man kanya si mong trabaho, Charis? Murig ikaw magganihin noon may busy kaayo, ma? Kaya ikaw man dili makontak. Sorry lang yun kaayo. Pero maoy naasa ko huna-huna man gyud nga magpaabot og tawag gikan nimo sa matagigayon nga magpadaan kag alote. O, mo ni nakadaot ni mo, ma. Kaya dili man lang yun gani ka makon lang nagpangumusta na ako din, Dai, Charis. Niduta di ay no? Ay sus, busy pud kaayo ko diri, uy. Busy sa uyab ni mong batanon, mao ba, ma? Kaya sabay nagingon ni mo, anak, kay ako pus ngagan. Ha? Grabing pagwaldas niyo sa kong hinaguan, no? Nagparehas man lang mong duhang si Larry. Paghilom di, Charis, uy. Wabi ako makilabuti mo nga nagigrelasyon ka niya, ha? O nagtipon pagid mo? Pero wa ko magpangayo ni mo, ma. Aron igasto na ko sa kong gikarelasyon diri. O, sige. Ang kono na nako. Pero wa na ba lang di ko katungod nga malipay, ha? Iambot lang ni mo, Maristi. Sayambot sa di mo, Charis. Nayabag ka man ka, ha? Naa na magyud ang nindot ninyong gipuy-an, ma. Natuma na magyud ako akong gisaad ninyo nga hawason mo gikan sa barong-barong nga kanhin atong gipuy-an. Karon, akong kaugalingon na sad mo akong unahon. Unsa may buti mo ipasabot ang pagkasultihan nimo? Ha, Charis? Ihilak na lang na ako kung kalagot kasagol kay ubos nila, babe. Babe. Tuloy lagi ang imong kaugalingon. Aron muligon ka. Babe, basag dili sa karon ha. Ako lagi ni panigkabutan. Babe, ang problema, magbalik-balik ka lagi na kung di ka mulit go. Buhi sila, aron. Imong tuluan nga maningkamot og ila. Ginamit ang ilang kapugi. Oh, babe. Ako na buhaton. Kay sakit tayo kung dughan sa tabago na ako nga. Giusin ka lang nila ang kwarta nga akong hinaguan. Jeka, nga nang gibutang ni mo sa kulamisa ang bagang file sa mga dokumento. Trabaho kay urgent ni. Na ako'y official nga lakaw kauban si Mr. Parks. Wow. Promoted di ay. Reklamo ka? Oh, what man? Oh, lagi ba? Abusadang trabahante. Official nga lakaw ko, no? 3:00 pa sabon pero ni out na. Unang nigawa si Mr. Parks ganihang 2:00. Kaluoy ang taon ni mo, chika. Giduwaan. Okay, babe. Let's go. Oh, wait, babe. Oh, ha? Babe, look. Hey, kinsa ba? Oh. Nanay bagong sakinan si Jeka? Gipalitan kita siya bagong sakyanan ni Mr. Parks. Nagdako gili na sila ni Mr. Parks. Tingali. Og niabot na gud sa point nga giregaluhan gud siya new car. Labi siguro. Bayad na siyang pagkabay. Ha? Nisugot ra siya nga himuong mistress ni Mr. Parks. Sige na, uy. Larga na, babe. Okay. Aware ba siya nga nakuminyo si Mr. Parks, ha?
Pero proud pa siya nga. Hambot, uy. Sila naman gitingali. Wala'y duha-duha. Imposibleng muhatag og precious present si Mr. Parks kung wa pa man siya gitugyan ini, di ba? Well, vocal person si Jekka. Prangka nga medyo tactless. Proud siya bisan pag gani sa komplikadong sitwasyon. So, may bawaan raw niya na nato. Nagpadako og kwarta niyo mo, Charlie. Salamat, Ate Charis. Lumargahi ka, day ka paingon sa Manila? Ote. At para sa kumanukan paingon sa Middle East, sa Dubai. Okay. Sige lakaw. Kuha ang kwarta nga akong gi-online o nakikichat ni mo ha. Mayong Maura ka pagpaminaw naglalang sa ihatag ni mo ni Lex Mama. Pino Vlog. Wa ko malipay sa pagkadawat ako sa kwarta nga dito mo giagi ka, Charlie. Kaya nga no ma. Kuwang rabade alang sa iyong pangonsumo di ha? Dili ni mo'y naandan, Charis. Wala matigustuhan ng bahay. Kinahuman naman, daba? Dagan pa kong mga gamit sa bahay ka palitunon, uy. Maristi, kanang imong kaugalingon mo disiplinahan ma. Ayaw patuntuan ng uyab ni mong batanon. Kigipangwartara ka, anak. Kay nga no, kamo nga akong mga anak. Makahatag ba na mo sa kalipay nga angayan akong i-enjoy samtang buhi pa ko? Ha, Charis? Ibutang sa punto, pod ma. Ipahiluna sa hustong lugar, dili kay magpatuyang na lang, pod ka. Walang gindi mo hisabti kung unsa ang akong mga panginahanglan. Mama Risti. Dili in taon lalim ang mag-inusara sod sa taas na kayong panahon, uy. 10 anyos ka pa ni atong namatay si aning papa ninyo. Pero ma, ngano ba tanon man ginang imong pilion nga igo ka ng pangwartahan, ana, Maristi? Ay sos, kisa ba nag-ingon ni magipangortahan ko, ha? Ay, pastilan, uy. Naunsa naman in taon ka, ma, uy. Kamu na ba'y nagkatungod nga malipay? Ako wa na lang? Ay, ma, dili man sagud sa ingon, ana. Ay sos, og pwede pa lang nin ako hungitan og ngoyong ning ako ay gibuhat na unta na ako karon. Aron dili na unta ko mistil pang makigrelasyon. Pero tao lang ko nga magpangita sa din taon og kalipay. Nga ang usa ka lalaki lang mo'y makahatag, ana. Lisod ba ko tayo nagsabton, Charis? Pwes kun mauna, kontrolo na nako og limitado nang akong ipadani mong alote, ma. Inyong konsumo sa kaon. Bayad sa bills like suga, tubig o kuryente. Other than that, maningkamot ka og silari aron maka-provide mo. Kay bisyo na kana ninyo nga dili na angay iasa pa ninyo nako. Garaan na gud nimo, Charis. Bahala na kagud sa imoy kasulti nako, ma. O sige! Sige, isalikway ko, Charis. Tan-aon tagayahon mo niya si mong konsensya kon usa na lang niya kaadlaw ni Ana. Imo na lang mabalitaan nga wa na ko'y kinabuhi. Mama Risti. Sige lang, day. Okay lang. Mahimong karon pa lang imo nang sugdan ang pag-isip na kung patay na. Aron inigabot o niya na kayo na. Lig-on ka na og sayon mo raon niyang madawat ang ako o niyang kamatayon. Mama Risti, sadoy. Maayaw kita na pagkasulti, ha? Ganong dili ba mo gustong mo sabot na ako? Gusto mo lang utak kong malipay ni nahibilin nga mga adlaw sa kong kinabuhi. Mama Risti, please, ma. Ma, please lang. Ayaw, anak. Good. Lain kayong paminahon. Ikaw naghihimong buang ng mga drama-dramang mama, ate. Nakasans man ko nga, gipaagir ako niya drama-drama, pero sa laing bahin. Nakulbaan sad ko kay tingali unyag tinuduon niya di ay. Pirbi man na gibuhat ako, te. Kaya di man na siya tubayan ni Larry. Mao ba di ay? Ako, te. Wala mo ko padaan ang drama-drama niya ba? Playing safe na iyang style, Ate Charis. Di siya gusto nga atong padlungon or atong hilabtan kay lagi ko, no? Inahan na to siya. Ay, tinuod ka na, Charlie. Sakpan naman ganin na ako siya, ate. Anang diskartihan niya, ako nang nasakpan siya. Oh, mao ba? Hapon to, sa diyang, sayo-sayo kong nauli. Gikan ko ato sa opisina sa DFA, dinis ato. Diya pa ko may pultahan sa sala. Ako kayo tingog si mama nga nagigsulti ni Larry. Unsa ilang gipanagsultihan? Nabati gina kong nagkatawa si mama, te. Nalipay siya nga misulti kang Larry nga duhanaw niya kung utang upadaan niya o galuti kay lumalargahay pod kuno ko padong silang nasod. Di ay ba, Charlie? Oo, Ate Charis. Ay, lingkod sa ko sa atos, Teres. Kay ilainan man kong namati nila.
O niya? Mao to nga, sa diyang murag namingaw na. Wala ko'y nabati. Hinahinay na kong gabli pultahan. Mingaw na ang sala o hinahinay ko ni Sod. Nigawas mama, gikas kusina o nangutana kon. Maupag ko no'y pag-abot ako. Dayon? Ako to siyang gisanong. Gisanong ko siya o ang ginan nga. Ay, gamay lang gano'n ko ang makalargan ako. Nihila pabitaw na siya o nagdrama-drama te. Nga no ko nung kinahanglan akong manrabaho sa layo. Nga mingawan ko no siya. O naaraman ko no'y dagang trabaho ko no nga sa ato. Mao ba? Oh, stila na plastika laging mama Risti ate eh. Plastik kayo. Ay, wala po na ako gibunggo sa diyang iatong gihimo sa iyang diskarte ate. Sakit ho naon-naon. Nga kwarta ra gyud ang importante sa tong inahan. Kana, mao gani tinuod ate. Sige lang dong. Ikaw, padayon anang imong mga pangandoy. Challenge ko na nimo. Kami ra good ni Charlie may makasinabot sud sa among pamilya. Kay sila si Mama Risti ug ang usa na ko kamanghod nga si Larry mao'y susama sa kinaiya. Tabangi ko gampo ate. Sure. Magtinabangay ta. Ilabi na gyud diha sa pag-ampo. Unta, itugot sa Diyos nga mulampos ko ate. Hinaot pa unta nga itugot ka na sa Diyos, Charlie. Ikaw ba ang inspirasyon ako sa akong pagpanikamot ate? Salamat dong. Hi, Charisse. Hey, Jacka. Look at me. Nakanotice ka ba og kausaban ako? Obviously. Dako na kayo kagkausaban, Jacka. Lahi kiday no kung diskarte mo'y atong gamiton over our heart. So amazing. Well, imo sad na. Mr. Parks gave me everything I want. Wa ka ba di mahadlok, Miss Jacka? Nga minyo man in town ka na si Mr. Parks? So what? Gitubayan ako siya pero wa man ako siya iluga gikan siyang asawa, di ba? Miss Jacka. Nasuya ka na ako, no? Oh, of course not. Nasuya ka na ako, uy. Klaro kasi mong reaksyon, oh. I'm so happy with Jego. Kontento ko sa mong relasyon. Aww, kaluoy ni mo, Charisse. Nakigrelasyon naman lang gani di ay ka. Pero sa pobre pod nga taga-atua. Abi ni mo, kung wa pa lang unta taron nga rin sa opisina, gitamparos na ti ka, Miss Jacka. Ama ba? Sige. Kay isumbong gid unya ti ka ni Mr. Parks. Nakaila ka ba og kinsa ka na bisita karon nga naa sa office ni Mr. Parks? Wa, pero nahibaw ko nga client na. No. Ha? Wa gid ka makaila, Miss Jacka. Paghilom, bi? Unya ikaw nakaila di ka? Siya lang naman ang the only legal wife ni Mr. Parks. No. Yes, Miss Jacka. Mao ka na si Mrs. Parks. Lakaw. Sudla sa opisina. Himamata og ila-ilaha ang legal wife sa imong dirty old man. Nakabantay bida ko ni Miss Jeka. Uneasy kasi ha. Wala tingali na siya kasabot sing gibati. Guilty na nga na ang legal wife ni Mr. Parks. Maayong Swerte para niya pagpaminaw ang sa niabot Lex niya. Pino Pero, Vlog. ano niya na to? Pasag din na lang siya ng bahina, Pipoy. Dili na tamang hilabot pa ng bahina. Kailaman ka ng problema. Oh, babe. I'm sorry. Paaboto na lang unya nato nga mo resulta ka ng iyang pagpakabuang. Nga iya panggipang hambog, babe. Kumusta man ang imong pamilya, babe? Oo. Unsa pa? Nagkataon ako nga disiplinahon sila, babe. Uy, lisod na. Mao ba? Mayo kay wala ka pa, Peter. Maubitaw. Pero kinis Mama Risti ug Larry, magkasinabot gid sila. Tungod kay managsama man silang na mga daotang binuhatan. Si Charlie, ang usa nimo kamanghod. Kumusta naman ninyang pagpang-apply para sa Dubai, babe? Hello? Ate Cherise? Kumusta naman ka? Okay na ko nga rin sa Manila, Ate Cherise. Maayo hinoon, Charlie. Dili ko na magdugay o makalargan ko pa ingon sa Dubai. Muna yung latest development nga ako na sayran diri sa accommodation te. Okay, maayo hinoon. Kung nun sa gani problema, tawagi dayon ko ha. Aron ako ikatabang nimo. Salamat. Salamat kayo, ate. Tuod di ay. Nagkaistorya biya ming Larry. Nanawag na ko. Gisukmatan ko bahin sa akong gipadanga alote nilang mama. Mao ba, te? Oo, ngano ko nung akong gikatan. Te, way sayop si mga gibuhat. Ay gyud padaan nila kay naghinubra na gina sila, te. Salamat dong. Og ikaw, paningkamot gid ha. Kay nakita ko nimong responsable ka. Bosa,
Dili imposible nga taas ka pa kaayong maabot. Dagan gyud kayo salamat sa imong pagdasig nako, ate. Buotan ka nga pagkamanghod na ako, Charlie. Ayaw hunong sa imong mga pangandoy. Kay ato ka ng tabangan sa pag-ampo. Aron makabaton og katumanan. Ulampos ko, Ate Charis. Wala akong gipaningkamutan. O, mausa na ang pirmi na kong giampo sa Ginoo. Mas nindo tabangan ang usa ka tawo nga naipaningkamot, babe. Sama ni Charlie nga imong mangod. Oh, babe. Tabangan na tag-ampo si Charlie, babe, ha? Alang sa kalampusan siya mga pangandoy. Charis, Oh, Maristy. Nagila ka manggod noon sa kama? nakalarga naman day nga tupaingon sa Dubai ang manghud ni mo si Charlie. Oo, ma. Nakalarga na intaw na akong manghod. Nga na maayong panglantaw sa alang sa iyong kaugmaon. Si Charlie na magundi ay gahastaman sa si Larry. Mao ba? Asa may maayong panglantaw ng lari, ma? Kaniyang bagdoy-bagdoy nga dili gani makabuhi mismo sa iyong kaugalingon? Ay naon sa kabayain taon, uy. Ayaw lang pud baya hukmi dayon, uy. Wa ko maghukom, ma. Gisulti ko lang unsay tinuod. Husto na palihog lang, Charis. Ayaw nagdugangi ang kahuot sa akong dughan. Tungod sa paglarga na gid ni Charlie nga to sa laing nasod. Okay. Charis, kung unsa ang imong pagtagad kang Charlie, mahimo ba mausab ka na ang imuhang buhaton dito ni Larry? Ni prangkal lang kung unsa ka na si Larry Maristi. Charis, Hibaw man ko, maba? Matara ni mo inaghilak sa paglarga ni Charlie paingon sa Middle East. Pero ang imong kahilad man, nagmaya sa kalipay. kasakitan ang imong ipadulti na ako karon, uy, Charis. Bisag sa una-una lang, wag hindi na ako dama. Husto na anang imong mga drama-drama, Maristi, uy. Abi ni mo na, mano? Mas nindot gyud kung magpakatinuod ka na lang. Kaysa magplinastay ka. Charis, Nilargan si Charlie nga baon ang dakong kahiubos ni mo, ma. Ninyo ni Larry. oh Lord God. Pasayloa in town siya kung maumanggani ka na ang gibati luyo sa kong pagpangga o pag-atiman niya. Ma, ayaw ito gamita angan sa Diyos sa pagpasipa, ma, uy. Pasayloon ka unta sa Diyos ni anang gipanulti ni mo karon, Charis. Oh, Mama Mary. Nasayod ka gid kun unsa ko kamain ang puon diha kanimo. Pasayloa sila. Pasayloa in town sila. Nang himbawt di akong balhibo sa na paminaw ni mo, ma. Pasayloon ka lang unta. Ayaw lang gid pang himaraot ang inyong inahan, babe. Babe, Lugwayi lang imong pailob. O ay kalimot nga bisan og makinaon sa pa ang kalibutan, imo pagyapon siyang inahan. unsaon na lang ka, babe, no? Kunuwa ka pa uban ako. Babe, Salamat sa mong pag-comfort na ako. Og, salamat sa sadako ni mo respeto sa akong inahan, babe. bisan og guwapan ako personal nga nahimamat ang imong pamilya, pero nahimong kabahin na sab sila sa akong kinabuhi. Tungod kay mahal kita ka, Charis. Babe. Thanks, babe. Mahal sad kaayo, tika. Charis, uy. Disuan kayo ni para na ako. Kay close ba ya kayo mi sa imong mother? Ang tinuod naman mo kung gusto mahibawaan imo. Okay, o sige. Bahala na lang ni. Surihan na lang yung tika. Imo. Ay mong mother ba, nayabag naman sa gugma ng batanon karon niyang uyab, uy. O dahil ba yun? Mayong pagkaungo sa sugal nga madyong. Ori ni mo huna-huna, no? Kung unsa mi kalisod, suwa pa ko manarbaho nga ris abroad. Uy, ako wala siya pagkatambagan gud. Pero saon taman nga gahim dyan kayo ko. Ako naman hinuoy kontrahon. Nakasabot ko, imong. Og salamat kinitugan ka na ron ako. Ay, di ba biya ka nga
close pod kaayo ta sa dinhi pata sa dinhi pagka sa dinhi sa ato ba Charis? Unsa pa man ang wala ko masayris mga binuhatan diha sa among inahan. Ingon man nila ring akong manghod. Please imong, tugani ko sa tanan. Ang higala na yun na kung bayot mismo ang niingon sa tanan nga mga binuhatan nila ni Mama Risti ug Larry nga among tamanghodan. Kada sinang Risti, wan na siya, puro kayo ng lari. Agisan na dayon siya, dayon hatag dayon sa bisag kung sa'y pangayoon ini. Imong, Pinangga ka na niya ka ng inyong kamanghurang igsuon ay maglagot bayak ko. Ma, dili fair si Mama Risti ka namong tulo niya ka mga anak. Kay mas pinalabing mangguda niya sa Larry. abi ni mo no, ang ikang mahibawa ni Charis. Ha? Bahin sa unsa man? Dito ka ba sindikato sa illegal ka druga sa manghod ni Muday? Pagduminaw Unsa? sa Lex Pino Vlog. O sigod ako na bawaan no, kay under surveillance naman na siya ron sa mga pulis. Kinuo ko. Lagi. O magsige gina siya no, wa na. Wag yun niya na siya laing kapaingnan o dili mas simenteryo, mapriso. Wala tinuod Charis. Ano good? Yung ayaw ka namang buni mo. Grabe sa di ba Maristi, uy. Gitolerit man hinoon ni ang daotang binuhatan ni Larry. Ay, lisod to karon ang inahanong gugmaday. Ing na hinoon. Nga managsama silang padlungon. Mao maglisod sa pitol sa kumanghod imong. Hello, Charis. Hello, ma. Klaruhon ragod din nato. Aha? Angon sa ba? O sa man inasayran ako bahin sa mga kabuang ni Larry, ha? Ay, sos. Kinsa man sa kunong balibuo nagdila ang naghato di mo anang tabi-tabi diha. Ay, sus, ma, uy. Tabunan pa magana ni mo. O dili na kinahanglan pa nga makaila ka og kinsa, ma. Mutuo ka man po tayo nga chismis ramang gina nila. Huwag din taon ni ka matuoran, day. Kasaligan ang nagsulti na ko bahin ni anak, ma. Mampalihog lang. Badlunga og tambagiin taon as Larry, mintras dili pa uway ang tanan. Oh, Lord Jesus, Mama Mary. Pasayloon, unta ka ni anang gipanulti ni mo karon, Charis. Ayaw lagi ang taon gamitaangan sa Diyos sa pagpasipa, ma. Inahan ko ninyo, ha? Busa sakitan sa kong maminaw, ngayon anao ni mo pagusgar ang manghod mo. Abi ni mo, ma. Wa na gyud ko makasabot ninyo diha. Og naunsa namang si Larry diha. Oh, Mr. Jacob, Miss Chavez, I don't know how to play this miss. What do you mean, sir? I am now facing an infidelity issue against my wife. She already knows about my intimate connection with your kabayan, Jika. Mr. Parks, that is closely personal and we can't do anything about that. Sorry, sir. But you and Miss Jekka knew it was wrong. Since from the very beginning. My wife is very influential in this company. Please help me resolve this problem. Mr. Parks. Please, help you kabayan, Jika. She is also now facing a big trouble. Jekka and I will have to talk first about how can we help you. And so with Miss Jekka, Sir Parks. Okay. Thank you so much, Miss Cherish. Para na ako, babe, mas maayong neutral tayo ng issue, ha? Babe, Delikado kung madamay tas problema sa ubang tao nga sa sinugdanan pa lang. Masayod na sila nga dako na sayop. gusto ka, babe. Ngayon mo man i-divorce daan yung legal wife. Kung mahal pa ganyan si Jekka, di ba? Lisod ka na buhaton na niya. Kaya mas kwartahan o mas influential si Mrs. Parks kumpara niya. Mao ba? Yes. O nakuyuhan siya kay ug ma-prove nga nakasagid siya sa ilang kaminyoon, wa siya madawat ni share. Gikan sa ilang conjugal rights o conjugal properties. Mao di ay nga
Gipanguyawan na siya karon pag-ayo, babe. Aw. Karma na nang nahitabo karon nila, babe. What goes around, comes around. Charisse? Yes, Jeka. I'm so sorry, ha. Jeka, Nahimong hambog na tingali ko sa akong mga sinultihan, pero karon nangayo na kog tabang ninyo ni Jeko. unta. Kung naminaw pa lang ka, dili unta kini mahitabo nimo. Nga naglabad na hinuon ng imong os pag atubang og akong problema. Charisse, Habugira kayo ka nga nauyab nimo ang atong department head nga dirty old man. Nakig-away pagod ka nako. Kay imo kong gisilosan. Unya day sa himan-himan. Ari ka mga yugtabang. Kay nagka-problema na mo about sa legal wife. sorry na good. Sorry na, Charisse. Please. Naapil gyud mi si Diego sa kahasol bahin sa problema nila Mr. Parks o Jeka. Nahimong bisita namo usan ni anak kay gayon si Jeka aron mangayo og tambag. Apan dili niya kayang buhaton ang among ideya nga putlo na ang ilang kalabigitan ni Mr. Parks. Unya, nadesisyonan gyud nga tangtangon sila sa trabaho. Gisayangan si Jeka apan uwahay ng tanan. Napadeport good siya pauli sa Pilipinas. Hangtod nga nakapauli na ko sa Pilipinas, kauban si Diego, nga akong common law husband. Og illegal drugs magani iyang kaso, bisag milyon pa among ipadama. Dili gyud na mapiyansahan. Kay no bail ng kaso, ha? Ay, ako na lagi bahala. Basta kay padalang yun dayon, Charisse. Kana, ma. Resulta na ka na sa imong kakonsentidora ang naglari. Charisse, dili na lang ko ta magbinasulay, good. Hinoon, magtinabangay ta iniday, please. Mapalihog lang. Ayaw kong apurahas pagpada kay dili man na emergency, magod. Charisse, Sa sinugdanan pa lang, nasayod na gina siya. Nga mo kaniyang paingnan, kita kong supaks balaod ang iyang gibuhat. ay inosente lagi intahon inyong manghod, Charisse. Iyang mga barkada ka hinoon mo to o ko. Og nahibaw kong nadamay lang si Dong Larry, ani. Ma, ayaw pa kabuta bungol sa doot ang mga buhat ni Larry, uy. Dili na to konsentihon aron dili mag-anad. Mas maayong masilutan, kinakasa siya sa balaod. Lord Jesus, Mama Mary, pasayloon ta-unta sa imong paghukom para sa manghod mong inosente. Sa nga giatubang niya karunday. Na ay Diyos sa langit nga nagtanaw og mao inasayod ining tanan. Oh. Lord Jesus, Mama Mary, tabangi ko aron mapiog kining maong pagsuway. Kaluoy in taon sa akong dudong Larry. Hey, Charisse, babe. Niresulta na yun, babe. Niresulta na yun. Bida, uy. Mayong pagpaminaw sa Lex Pagiging Pino stress. Vlog. Bisag na piki na, munigar pagit sa Mama Riste. Ngayon ko na sa Larry. Paitay na hana, uy. Unya. Unsahi imong plano? Pasagdan ako magbayad siya sa laod niya nahimo sa balaod. Babe, Nakasagot siya. Pues, angay lang ang silutan siya. O dili angay kong sintiron, babe. di po ta makabasol sa inyong inahan kay sa ako nang giingon nimo. Upati babaw gyud ang talagsaon nga inahanong gugma, babe. Makontak naman lang ako sa Mama Riste kung magpadako. Hasta sukuti. Busy sad kay ko ngari, ate. Hustogit ko sa kong gituhuan. Non-bailable ang kaso ni Larry nga atong manghudong. Manghinaot na lang ta nga dito sa Express 1. Magkaamko na ta siya sa dakong sa ngayon ni mo. Hinaot pa unta, Charlie.
Tuori ay, Ate Cherise. Hapit naman matapos ang ikaduhan namang kontrata diha sa Canada. Sa may imong plano? Parehas mi si kuya ni mo, Diego, nga mo tapos na sab sa ikaduhang kontrata, dong. O plano na mo nga, mupauli na sa ato. Oh, mayo hinaon, ate. Daghan man si Ming angay asikasuhon kud. O sana ana, ang bahin sa kaso sa tumanghod ga si Larry. Ikaduha, apag-transfer sa mga dokumento sa bahay ug yuta. Gikan sa pangan ni Mama Risty nga to na sa akong pangan. Bitaw, ate. Ikaw diha, unsa may mong mga plano? Kompleto na kita sa mga dokumento alang sa tong pagbakasyon sa Pinas, babe. Oh, babe. Excited ako makauban si Mama Risty ug makita ang bahay nga akong gipatukod. Hapit na gid, babe. Hapit na. Basta kay mauna akong plano, babe. I-surprise na ko si Mama Risty. Babe, kuan ba? Wa ka malain si mama di mo nga nibalibad mo ka sa dihang gipangayuan kaniya og dakong kantidad sa kwarta aron mamahimong gawas nun ang imong manghod. Grabe rasad kaayog dili siya masabot sa akong punto, babe, oy. Mauset. Basta kitan-aw na unya na to. Kung unsay atong matabang bahin siyang kaso, kung tuan na unya ta dito, babe. Okay na. Pasado na to sa immigration counter, babe. Oh, babe. Excited na gid kay ko makaabot na sa Pinas, babe. Babe, relax on good. Di na lagi madugay. Padong naman bitaw ta karon. Unsa kay reaction ni Mama Risty, babe, no? Nga-surprise na to siya ning atong pagpauli karon sa Pinas. Oh, duha ra gyud ka reaksyon unya. Ang sigurado, babe. Mahimong malipay siya o masurprise nga nauli ka. Or, masagmuyo baka siya unya. Huwag akong makasabot sa akong kipati at ang hikayuna nga makapauli ko sa Pilipinas human sa unom katuig na kong isip OFW sa Alberta, Canada. Walang ibaw, babe. Ni ana kita sa Cebu. Tanadayon, babe. Basta kayo nagtaksi na natong tultulo ning address nga to mahimutang ang bahay nga akong gipatukod. Okay. Tara, sige. Di balisod nga tultulon ang location sa gipatukod imong bahay, babe? Ang landmark ay doon ra sa barangay hall, babe. Oh, niya gani ang picture sa bahay o sa yung location, oh. Niya sa akong cellphone. Gisend pa ni Mama Risty. Ug imo nang ding tawagan si mama nimo. Babe, i-surprise gani na to. Mama Risty? Ma? Yuhu! Maristy! Yo! Wa may tao lagi. Babe, maugid ka ni Ambay? Mauli kini, babe. Tanaw niya sa kong cellphone, oh. Oo, maugid tao. Maupurma. Maristy! Ayo! You! Oy! Unsay ato ninyo? Naibabay nga nigawa sa luyo nga bahin, Bibo. Kaila ka na? Oo, babe. Unsay toyo? Kakusog ba ninyong nakatiltilan ng gate nga putaw? Ma'am, ako si Charis. Niya si Mama Risty. Ha? Wa may risti nga nagpuyo aning baya. Unsa? Kinuo ko. Pero, time pa. Kung wa ko masayop. Risti ang pangan sa unang tag-iya nga mo'y nagbaligya aning bahay o giyuta. Gibaligyan ni Mama Risty kinagipatukod na kumbay? Kinsa man di ay ka. Kinsa di ay mo. Ako ang napatukod aning baya, ma'am. Bunga sa akong kakugi dito sa Canada ang kwarta nga gipalit aning lote. Ingon man sa pagpatukod aning baya. Uy, mao ba? La,
Kasamok ba day aning pagkapalitan na mo ni Baya, oy? Kung gusto ka, ma'am, pakitunti kag mga ebidensya nga nagpadagi ko ni Mama Riste og kwarta. Gikan sa pagpalit aning luteha. Hangtod na sa pagpatukod ani Baya ubos iyang pangan. Kay tuwa magud ko sa abroad. Dali mo. Sod mo nga rin kay nainteresado ko sa imong gipanulti da. Pastilan, unsa di ay ni? Ako di ay, si Atty. Liwayway Claro. Kanang tanan, attorney. Mao kanang tanang mga resibo sa mga gipadana ko ni Mama pinaagi sa remittance center. Ay, samtang husayon pa kini nato, mo-offer ko ninyo og lawak nga inyong kapuy-an ining baya, samtang pangitaon pa ninyo si Riste. Salamat. Daghan gyud kayo salamat, attorney. Tabangan ko kamo kay nahimo kamo mga biktima ining puntuha karonda. Attorney, daghang salamat. Mayong pagbuminaw Ako sa rin si Lex Diego. Pino Vlog. Pamunlohas ba ni ining Charis? Babe, asam ta pa ingon ni? Ganong nanakay mo tagtoksi? So ay natag-adto kanihing bayi nga gi puy-an namong barong-barong. Basin og tuwa dito si Mama Riste nagpuyo. Ha? Mubalik at itong puyo dito nga. Pila ka milyon ko ang pagkahalin sa inyong bayog yuta. Babe, mamasin lang gud ta. Huwag yun ay ko masayop, Maristi. Niya ka yun ay din Babe, relax lang ha. Nagpalas yung emosyon. Ayaw ka bala ka, babe. Kaya pa na ko ang pagkontrol sa akong kaugalingon. Charis, anak, pasayloa in town ko. Gibaligyan ako ang bahay og yuta nga ubos sa akong panganday. Ma, nganong imo magkinigibuhat na ako? Aron makadagan ang kaso sa imong manghod. Tungod kay dili ko makaako nga pasagdan lang nako siya. Kadako sa market value atong maong property. O niya kanibalik og puyo aning kanhin atong gipuy-an nga barong-barong. Tungod kay nailad ko sa batan-on akong uyab, day. Gidahan niya ang minilyon nga kwarta nga akong gisalig niya. Unsa? Maong pasaylo ako, Charis. Kung mauna, wa na'y paglaom nga mabawi pa na to ang mong property. Pues, bahala na ka din himawi. Mularga na lang may pagbalik sa Canada. O magkalimtan na ita, tungod kay bati kang pagkainahan. Imong kaugalingong kalipay rin imong gihuna-huna. Wa kayo na-huna na ako sa akong kahago. Bahala na ka din, Maristi. Charis, anak. Giusikan ko ang imong pagsalig. O giusikan ko ang dakong kantidad sa kwarta nga gipahibuslan karon sa salbahis nga lalaki. Mangingilad siyang dako. Ang sakang klasiha nga pagkainahan, ma. Bahala na ka din, Lord Jesus. Mama Mary, pasaylo ako sa dakong saga akong nahimo. Pasaylo ako. Sakit kayo ang gipuhat ni Mama Riste. Gisalig ko niya ang property nga ubos sa iyang pangan, apan gibaligya niya alang sa kaso sa akong manghod. Ang nakapait kay ang dakong pahat nga minilyon, gida sa uyab niyang batanon, ug wa na gyud kini magpakita. Wa madugay na malik mi si Chico sa Alberta, Canada, aron mapadayon sa pagtsaba. Dinhi na lang kutob, daghang salamat. Inyong magtatampo, Charis.